Gimi. Nakahila ko ba kay kuan ka ng sobra lagis ka maluluyon bata ah. Ka-deliver. Okay ra kanak. No choice, deliver jud na siya guys. Ka-deliver na ka. Good morning, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back again sa akong YouTube channel. So daily vlog, so mga bag-o diha sa akong YouTube channel, parihog lang po ko subscribe ug click the bell para maka-update mo sa akong video. Diya guys na nalipay ko kay nimbuwak na ning akong kanang bonggimbilya kay nagtuo ko na ning mamatay na ni guys kay kuan lagi kanang na murag kanang nalaja na bag diyang mga dahon dya nimbuwak day si dya. So nag-agis ako dari guys kay tuwa si Nicole diyang gihatod si Pristil sa kalsada dya dari man itong mga banda harap mo pakitin guys. So lamdag na kay alas city naman dya kanipod si dya na nimbuwak na po na gagmay guys ni si dya. So makalipay guys so ka na mubuwak ni mo mga tanom. Unja kaning ahon ko anday guys, ahon ni sang gipalaja kay kanang murag nawad ana man ko seed ani wad ana ko gliso ba. So aram po na si janggi tugsok. So ningari ra pud ko dari guys kay para po mo pakitaan dani kay naaning buwak lagi ni si jang. So I love you ninyong tanan guys. Ja karon mo adto day ko og merkado kay mamalit ko og ang lutuon pansit. Diya kanis dya mo anis dya saging-saging. So kay ning post man ko gahapon kay namay ning order nga paniud tuloy ko no. Kay arong inagulis ilahang bana gikan sa Wheel Shark. Makapaniud to gihang kuan. Manang naay ning request nga paniud to ang ilahang order. So guys mo ato nako karon sa Santander. So Santander ko guys di ko sa Uslob kay grabe ag krasada nadto. Palang di babangbang ang kuan kasi jag hapon nag ani dito sila sa Crystal Dani diyan na po nahinog nagani silang duha ba kita mo sa vlog na gabi na nga isa kawadag hinog na isa kawadam umara na sa buntag na anihan guys kay anang dadon sa ang amiga kay wali kuno sa nakasuway ka ang dana so ba nagahang kuan guys oh. Kanang tawag dito sibuyas na buhi na. So igor ako nagtugsok na buhi na sa dadon guys. Hala, kanais lagi ni siya kay unsa ni siya two colors hala. Kuan siya guys. Naa kanang yellow og kanang orange. Na yellow og orange oh. Kanais lagi na si Za. Kani yellow orange ja. Kari. Kuan si Za guys kanang yellow ra na. Tuna ko gida nga na dito sa buhol. Bawo ga unsa nakaharon nag mga tanom sa buhol. So harapon mong gipatan-aw dari guys kay mo padong na lagi ko ngadto sa kuan merkado. So mani ang mga tubangan nawa pa na. Arins kay kuan idea pa di ko ipakita dia buhi na siya na so nice ka do siya na so katong mga gusto magpahimog nga ni na mo ni say uso karon kanang ipungpong na nimo ang kuan ipungpong na nimo ang dahon sa butos para magpungpong kuno pud ang swerte ja na karipod oh. Ani sa greeny. So nangabuhi na sila guys, mga pila ka weeks pa naman na mga usa ka simana pa na nas dagi tanom. Diya kare kay dagko man ina. So taihan lang pud siya sa mga bantayon na gini kay mga dagko kadyo. So kita mo sa ang video guys ay kita na pud ko ganiha. Naghanang kadyo ud. So mara to guys ang padung na ko kay mudto na magluto na ko alas 11 ra by deliver. So di ana wan ako nag-video gin sa nina pagluto basta naluto na ni.
So dali ko guys kay i-deliver na ni kay alas 11:30 na. Ka-deliver. Okay ra kanak. No choice, deliver jud na siya guys. Kaya deliver na ka. Wala din na sa mawawon guys. Kay tuan na ga-deliver na sa Luya pud taon. Makahilak mo lang pud tag 1/4 ani guys. So tulo jud ang luha dara ni ja kay aran jud na siyang kabuutan. Ito alas ni Nicole guys. Nakahilak ko kay karoy. Balag nang kadurong lisingot mi daring duha og luto. Unja magluto na pud ko og ugma guys kanang Bicol Express. Kanang design nag-deliver na luoy ko. Hindi lang kay laban na lagi mi. Nakahilak ko ba kay kuan kanang sobra lagi ka maluluyon bata ah. Okay ra di siya sa mga kuan. Diyan na pa'y tulo dari guys, hapiton ra ko nun eh. Diyan, salamat ay kaso sa mga ni-order. Diyan, dali-dali ligo niya guys na nag-eyeliner lagi po ko kay rong di lagpon mailhan nga kapagang lagi sa atong edad kay bisag arang ka busy. Diyan guys, ning pahuway ra ko karidot diyan. Ning ngari na po ko sa trabaho kay halagi ning ibalhin ni Hanggi Markot. Kay ag Hanggi Markot di sa una guys kanang duha ka ngani taas na to sa sud na sa bahin diyan. Na naman nagkaang niabot so hanap po na isang ibalhin karon. So pahuway ra ko karidot guys, trabaho na pud. So ara jang paita guys kay diyan na pud gi kaon na pud sa buutan kadyo nga ud. So ang pangitaon ning ud kay na mahurot jud ning dahon lagi guys so dili mo pangitaon to. Jag uday guys nga des niagi. Ara man itong gi butang dito sa kalsada basig ning balik dari. So ang pangitaon guys ug mao maghapong ura ni kay udton jenis ja og kaon og dini mo pangitaon tong ud. Grabe din mga uday guys mo kaon kani diyang kanon ning kuan kanang mga tanom nga maaduhon ra ba jud ang ilang kanon. So mga arte po ni mga ura kay ang mga lamig kulor man nga tanom mo ilang kanon hinuon. So hadyon tong pangitaon guys kay mahurot jud ni. Ang salarin na pud nahurot ag dahon Maria. Oh? Ihurot ni mo ni. Sus grabe hurot din yung dahon guys so. Na kasalarin ka doon ni si Jao. Ano jud ka nga. Imo mo jud nang hilabtan ng mga buwak, ha? Oh. Ano imong naong oh? Ha? Ano manghilabot man ka? Ha? Kuya, wani mo lahi na po sa color kay mura na po siya brown des niagi. Kuanto? Yellow o brown. Oh? Nawa oh. Naog. Naog kay nahurot ning dahon. Naog. Ay, sus. Tambuka oh. Mahimo na ni siyang butterfly oh. Ha? Mahimo na ning butterfly. Nahurot jud day. Mahimo na siya pila ka adlaw. So guys, kay gipangkaon lagi nis mga udah na pangipang balhin ug asa ja. Nalagay ka ang kuan i-deliver na gahapon. Diya kani hanip uban-uban na tanan ni kani. Kana diyan gibutangan darig tungtungan na. So guys, ang gibutangan darig tungtungan kay ana naman ni siyang uban-uban tanan kay erong kuan kanang hindi siya magkabugbuwag banza. Yusa lang na ni sila pamutang tanan dari nga pare-pareho. Diya kay gamay ra maguni ijang ingani guys sa paglarga ni Ate Daday diya muuli ra ba siya karong ugos-buhon mao diyan ang tukus dugo dari sa mga tanom kay kana muuli ra ang amo inagkaugos. So asang gibutangan og tungtunganan diya ang giusa naman ni pamutang dari. So kaniyang gipanungtong guys wa pa ni siya kakita dani kay bago pa man ang ipang tanom katong paglarga ni diya. Kag ijang ingani guys kay murag upat ra man siguro ka punuan diya karon na hanan siyang ipadaghan. So mo na siya guys hanan siyang pang tungtong dari diya aguban ang ibutang sa bus. Pero mapakitan guys og kuan nga siya. Dahil ginawa ko lang kay mag-charge sa cellphone kay lubat. Diyan na guys, hanang gipang uban-uban na silang tanan diha kay
Apa nang adjungon sunod adlaw mangita pa kog tungtunganan ja dari. Ang gitangtang lagi jang gipuli na pud ning ngani ja. Ibutangan pud hag tungtunganan guys na kay namo guida kang kazong iring bitaw magdagan-dagan ja usay mga bali ang mga tanim. Kay muli na rabagang amon ja. Kani hapon siya gitungtong dari kay wa pud siya nag-adjudes ilawom. So guys mo ugma na pud nahatiwason ning uban. Kay daghan pa kadyo kog balinonon kay hapit na pud mo alas 4. So mapahuway na pud ko guys kay hapon na. Ja guys, man ako dadto. Grabe. Sugod ko og alaos 2 kay mga alas 12 to alauna nagpahuway man ko. Pag man na panuri ni Nicole kay di paniud to man ang magiluto tong kuan kanang among pansit. Grabe. Kuan guys kanang nanglan jud ko manarbaho pud kay malagi na siniluhan ko dari inja. Kuan sige man yung ko panarbaho dari guys pero wala naman ko nag video. Kumato yung giyang pang-arrange guys kuwang pa jud kadto na pa ko daghang arinon. Daghan pa kadto kog mga buhatonon. Na diring napita. Uy, nahinog na day agkuan oh. Malbiri. So diring napita guys. Okay na dari kay wag gipang tambak na itong mga kuan oh ara nang malata ra man na mahimo ra ng fertilizer. Unja as 4 na guys kinahanglan ko nang mo balik na po diri sa pajag para mag-iris kog sinina guys kay grabe oh. Grabe mga lapok. Hay. Unja guys kay nahinog na tos kuan dia. Gikan pa dili sa punuan dia hinog na. Jawa pa ko naghugas og kamot yan kutsara na lang ko. Kay pahuway lagi ko kay kuan. Napay paggumanag ng trabaho. Nanas na guys sa diso. Jaran is dang katamis. Jawa lagi guys kanang busy kado riko. Pag gumanagi na og pagluto ganiha pansit. Pahuway ra ko karidot. Ja sini ko lang naglaba. Gilabahan na lang po ni ko ang ubang mga sinina ba ja. Tamis. Pero nagmirindahin ko guys. Kumukaon na niya. Nanahan dyan kumukaon na nga ni. Kaya mga na magpakinis sa atong kutis. Nakitaan din na sa YouTube guys. Lami din dyan kumukaon kasi yung kapadjas. Kay makakinis og kutis ba. Bahalag item. Pero makinis. Kaya na may daghan ng utana guys nga item lagi ko kanang iteman ba. Pero murag iteman nga hamisen ba. So makakita ra mo na og personal. Katong mga nakakita ng personal si Ansan Blanton. Dati nga si Jakay kuan lagi kanang panit lagi kanang bahalag item ba pero nipis. Kaya ako jud guys mahilig jud ko bisag sa Manila pa mahilig jud ko mukaon og pajas nga hinog. Unja nakita man ni sa katong duk wiliong ba. Nani siya ikuan collagen ang pajas. Mura po ito yung nakitaan guys manang murag tinuod pud kay agahang panit bisag wa koy lusyon-lusyon. Kuan siya, nipis siya o grano. Nakatong mga nakakita na murag matingadid sila kay bisan og ganang daplin ni dagat. Makakita man dyan as Dani sa video si Sis Ansan. Mayroon din dyan igsuon na kuan. Sila pag-iusig. Wala may tao. Kasi may yung ipang-usig. Dante. Be?
Among ilig ay mong kaon po siya nga ni. Natural na dyan ni lami. Siya kay gikan din sa punuan ba. Ang gipo. Kanang tamis. Siya kay undang naman kung kaon na ni guys katubitong. Yung kaon ko kay mahilig rin kung magkaon ni kanang hilaw pud ba kanang isaw-saw nimo sa suka. Bawal mo ko suka. Maraming bawi ng pudan sa hinog. So lami dito dahil mga dyan yung say kasabaan ako ni Nicole kay kuan. Ngano kuno mahilig kuno kumukaon na ni kapajas. Kan ka pa? Hello, pan siya. Ha. Dadada rin kaya may pakita nila diri. So guys, na ko ipakita ninyo nga saging. Wa ko kay lagay sa nga na saging ha. Kaya rin siya. Paglalit protein sa. Kani ko na si Zara kanang di ko ni ma yellow. Salamat kay kado dani ni Marisil kay dai silitan naman ja. Mga jo di ko dani usaha guys kay magtanom ko mubo ra kuno pud si Jang kuana. Mubo ra nga saginga. So lami jud guys kanang di jud ko mabuong naning kapadas. So sa mga maka kuan diha guys kanang suway ni jud kaon og ngani kay di na mo kinahanglan mag butang og mga kuan sa inyong lawas ba kanang para mo kinis. Kay bisan og itumon bitaw ko guys sa personal, makita na ko ninyo. Bisan og itumon ko pero kanang hanggrano sa hang panit nipis kanang murag sinawon ba murag kag nagsigi ka og lotion. So tinuod na guys kanang basagan tong mga nakakita na ho. Kita naman din ha si Ansan. Jaha puding kumari na sa Cavite katuning adto ko. At nga jud kuno si Jakay. Itemon lagi kuno ko sa video ba kanang sa kamera. Pero nakita ko niya personal di man ikado ko itemon ko pero kanang kinis ba? Di pa paano? Dali, ipakita na papanin. Ako na akong bana guys, mga kahibaw dyan na. Dali. Magkahibaw dyan ang bana guys nga. Kuhaan ka ng pakita sa kanila. Hay ka. Usay, kasabaan ako sa bana kay magsigili kong kaon og kapadas. So naman dyan, makasaksi mo dyan ang bana kanang di kanang itumon ko pero sa ma'am. Ito mun ba pero dili ho gawon og panit. Namo itong na kanang gawon og panit ba. Kanang kuan itumon ko nga murag sinawon baghang panit. Kanang matinga sila og kanang sa kuno hang gigamit. So ang gigamit jud perla ra jud ang sabon. Unja, mura na sige kog kaon og kapadas ja naka kuan man ko guys nakakita bitaw kog video ni Doc Willie nga na dinay ko nay kuan ang kapadas. Ana na ay pagpakilis lagi sa panit. Unja guys kay gahapon nagpa-deliver mami og kaang datos pikas kang ate Salome datong isuon ni ate Daday. So ija kong gitagaan og kani. So limon ni si nga kuan kanang dagge kaadyo. Kana bitong limon nga injong ibut ato bitong ibutang sa atong mga inin nun nga dagge kaadyo si nga limon. So mao ni si So nag kuan ko guys og isa ni siyang gihatag na haning isa. Diya hapon ning gipalit ning isa og 100 kami. So duha ka punuan kay ganahan jud ko dani ni guys kay magsige po ni siya pangunga. Plus isa pa jud kong gitagaan guys og kani kuno budla kuno ni ug mo dahon kuno ni og pito na kunoy swerte nga moabot. So wata di pud ta mo tuodan ni mga ingani guys kay mga patutuo ra man ni ang ato din kuan sa atong kinabuhi kanang kugi ra jud og ampo og kanang kugi lagi og paginabuhi mao ra jud ni atong susi nga sa atong pag-asinso kanang pag paningkamot sa trabaho dili magtinapuan. So mao ra jud na di kuan kanang mga ingani mga kuan ra pud namon po uban guys nga
lagi nasurtihan sila kay nanom silang ingani, nagkugi. So ano to, niabot silang kinabuhi nga swerte sila. So wala to gipamaagi sa mga buwak pero ilalaman pud gabayan pud nila ba nga nanom pud sila ingani pero di jud ingog ang buwak mo mapaswerte nato. Parabi tapos giingon guys nga kuan ka ng pag-exam ni Nicole nga kinahanglan ko no mag suot og panting puwa. Bra nga puwa, puro puwa ba? Pero agihimo ra jud ni Nicole katulad jud ijang lapis pagkahuman ni ja og exam ijang gibali. Sumati ijang gihimo sa ijang paghuman niya exam. Ija na tong gibali itong lapis kay ibig sabihin giputol na niya para din sa maka balik og exam. So ito pagputol ni ja gisabayan ng Lord. Mato gihatag sa Ginoo nga nakapasar siya. So, wala kita guys. Ampo ra jud ta og isalig nato ang tanan sa Ginoo. So mato ang daghang salamat jud tanan guys. Ay atong mora pud ang tip nga ang jung gi hatag guys arong napo mo matutunan gamay. Ja Dia ada suot dia na ni sis Ansano kay ni man siya nga udla kon ni sa negosyo so kanin jid so jid siyang gisuot kaniha niya to kog merkado namalit ko og lutong pansit. Ja mo to guys, daghang salamat. See you in the next vlog. I love you all.